Isang singot. Sa panday. Buot-buot na sa panday sa manang. O, nagmagmugna na sa tanong. So, ana lang siya. Okay, nana ko na forma dari. Atong tanaan ko kung saan ako, pero char-char gid ni. Why lingaw? Okay, abangan. So, nanatay lang sa. See kung ang saan ako mga koysa. Buot-buot ang show. Buot-buot si manang. Ano agad na siya. And then, panday man sa ta kanagsabi. Panday man sa ta. All around ang ato ang sideline. Tuon akong singot bay. Isa. Usig masayo pa. Balik-balik pas agi. Ngayon ay kay gapas tas oras. Okay? Magluto na sa tagsudaan ron. Tapos si Manoy. Nila po si Manoy. Rasos. Tapos na sa bis Manoy ron. Hindi ko di Manoy. Ang hindi ka kaya. Hindi magsilbi. Nalapos ka. Buot. Ano lang show day. Gusto nga na-try. Sofa kayo ni day. Libat sa inyo day sofa. Buot na ako ang kasingutan. See? Ano rin day? Pero lahi sa pangdagan. Ay, kilain mo itong kanan nga muscles. Muscles. So, mga shells. So, see? Tada! Abangan ninyo kung ano ang kalalabasan nito. Let's see. So, nagpo na jud atong kasimutan din ang dapita. Okay. Nakasukod na ni. Ano mo sig reklamo din ha. Okay. Nakasukod na ha. Nakasukod oh. See? Tada! Walay color. Pwede ko mupatong diri. So, ang atong DIY nga. Tada! Oh, see? Laki din ha. Pwedeng pwede. Para di siya mahulog. Atong utangan o railings. Char. Railings. DIY. Yes, kuwang nalang pinta. Okay. Bye. DIY. Okay. Naara siya. Ang atong gibuhat mga koys. Na siya'y kauban. Siya ang atong healthy nga. Produce. O, ano na siya koys? Ihara mo ha. Okay, bye.